lang ang susi. Mudagan yung kapitan. Ingom, bitaw ko nimo nga mudagan unta ko kapitan. Saon man po nga di man kamusugot. Waron, wa na gani tay bugas. Gisugtan, mantaka na, mangkawi. Sugot ba na ka to? Sugot na jud ko. Naggisi naman gani na akong sinina, oh. Mo ni mudagan kapitan, naggisi na gani akong sinina. Manalingki ano nya magkuan, magkuan og sinina. Palit? Unsa man Pero ipalit? gwapo. Unsa man lagi akong ipalit og sinina nga mudagan unta kong kapitan kay aron ta ka magkapangurakot. Anya? Ingon man ka nga di ka musugot. No, Miss Gwapo na ang mudagan kapitan kay dagon kay kurakot. Murakot mo di ka. Oh,